Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong piyesta sa Epipanya mga igsuon. Karong adlaw o karon nga Domingo atong gisaulog ang kapistahan sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon diha ni Hesukristo, ang iyang bugtong anak nga nagpakatawo. Si Jesus maong kahayag sa tanang katawhan. Siya ang maghatag kahulugan sa kinabuhi sa tanang katawhan nga motuo kaniya. Ug atong iampo sa kanunay ang atong mga TV Mass sponsors, mga benefactors o GCash and online donors, ingon man ang mga uban pang mga katuyuan nga naa diha sa inyong TV screen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manausa kanimo. Suma sa liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan, karong Dominguha atong gisaulog ang fiesta sa Epipania, sa in English pa the intense manifestation of God, ang hilabihan o grabe nga pagpadayag sa Ginoo nga suma sa atong ikaduhang pagbasa karon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ang kamatuoran mao nga sama sa mga Hudiyo, ang dili Hudiyo makadawat usab sa gasa sa kaluwasan. Kay mao nay katuyuan sa pag-anhi sa Ginoo nga iyatang luwason sa atong mga kasaypanan. Mga igsoon, aron maandam ta nga muhala nining Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala. O kining misa ato ning gihalad alang sa atong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian. Hinaot pa unta nga taliwala sa inyong mga sakit, nga mga giantos nga pamati sa inyong kalawasan, ug sila nga tuwa pod sa layo nga dili makatambong sa misa tungod sa gilayon sa ilang Pinoy-anan, gihalad kinig tuyo alang kaninyo aron nga kamo sa kanunay makasinati gyud sa kaayo sa gugma sa Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan,
O kaninyo mga igsuon nga naglapas akong dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nagpasalamat kami kanino.
Magampu kita. Diyos karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan. Pinaagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo. Makasudong kami sa katahom, sa imong himaya diha sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug mangita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug moduol kanimo, gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babay. Malipay kagayod inig kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing, tungod sa kahinam. Kayang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimuman. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa Midia o sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Siba, magdalag bulawan og insinso, ug mag-awit silag mga pagdaig, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugay ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niyang mga nakantos. Katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang alawong nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat, ug gikan sa subang ngadto sa kinatumyan sa yuta. Sa
Moises ug ang mga pulo magdala og mga kasam. Ang mga hari sa Arabia ug Sipa magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalakad kaniya. Kay magluwas siya sa kapos kung magsangpit siya. Ug sa nagantos diha nga walay mutapang kaniya. Maluy siya sa bus ug sa kapos. Luwason niyang mga kinabuhin sa kabon. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako ni ining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo, sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea. Sa panahon ni Hari Herodes, unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug ipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas.
Mitubag sila sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili kaiwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pango nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busag ipatawag ni Herodes ang mga dumodoo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago. Ug iyang nasayran gikan nila nga ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron muadto ako og musimba usab kaniya. Yan ang lakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon og mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayos pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban siyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ko ikaw, O Kristo. Maayong adlaw o maayong fiesta sa tulo ka hari. Diha sa ato mga kaigsuonan sa mga nalagalaing bilangguan dinhi sa atong probinsya. Kay niadtong usang adlaw giduol kog usa ka parokyano apan dili ay siya parokyano kundi nagpasalamat siya tungod kay nakalaya na siya sud sa 8 ka tuig nga siya gipriso. Og salamat sa Dios tungod kay kining atong misa di ay ilagi di ay ginunot o nanimba sila nga naa sa bilangguan. Og diha pod sa atong municipal jail sa Mingdanilla. Gani sa akong pagkulo-kabildo nila sa duha ka Sabadong milabay, do naman na sila t-shirt nga gisulob og nailitra nga BGNP, Bureau of Jail Management Penology, no? Pero sa akong pagpaambit nila, ako silang giingnan aron nga magpabilin mo nga malaumon sa inyong kinabuhi bisan sa inyong kahimtang, ato ning hubaron sa paagi nga kamo kanunay mahinomdom nga ang Ginoo siya manluluwas og inyong tinubdan sa inyong paglaom. BGNP, Balaang Jesus, among manluluwas og among paglaom. So mga igsoon, salamat sa Daughters of St. Paul nga kining atong regular Sunday Mass sa television. Lapad kaayo di ay gyud ang mga tawo nga nagnunot og nanimba sa katarungan nga sila ang uban sa ako nang giingon na sila sa bilangguan. So dili sila gawas nun. Ug naasod ang ato mga igsoon nga tiguwang na intawon kay sila pero ay mo kabalaka kay kitang tanan padung man ta diha. O na magkango-kango ta. Ug doon na sa uban nga bisan sa ilang kabatanon, apan nahigot na sila sa katre kay naa sila'y mga sakit. So salamat sa atong mga kamadrihan sa ilang apostolado, pinaagi nining misa, daghan gyud ay kaayong nabulahan nga sila makatagamtam usab sa grasya sa Ginoo. Salamat sa COVID kay nakasabot nga unsa na siyang spiritual communion. Kay kung mahinomduman panahon sa COVID, lockdown biya, di biya ta kaadto sa simbahan, mo na nga online masses, pero saan to pagkalawat? Kanindot sa gipamahayag o gitudlo kanato sa atong pagtuo. Nga doon na di ay gitawag na to spiritual communion. You may not receive physically the body of Christ, pero spiritually in your heart, you have received the Lord. Ug mao kana sila. Pero salamat sad sa atong mga lay minister sa mga parokya kay sila po di ay po ay mong adto sa mga masakiton o pakalawaton sila, mga igsoon. So kamong nagnunot o kamong nakakita
niining sibya sa misa, palihog, atong abagan ang mga madre kay sa makadaghan ako na yung gibalik-balik. 30,000 biya ni kada telecast. Asam taon yung ngitang madre 30,000 kada simana. Pero salamat na lang po kay ang mga tao, doon na sa mga tao nga generously nga ni support ni ining atong TV Mass, mga igsoon. So salamat. Sa simbahan, salamat sa atong pagkasimbahan kay doon na tayo gitawag og atong liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan. Tingali dili pa kaayo iwit nga atong hisgutan nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos, doon na tayo atong kalendaryo o gitawag na nato siya liturgical calendar of our Catholic faith. Doon naman tayo civil calendar, magsugod sa Enyero 1, matapos sa Disyembre 31. Pero kita isip mga magtutuo nga nagpanaw ta, gani ang atong tema karon sa atong misa, Epipania sa ito pa, kita nga nagpanaw, dinhi sa yuta paingon sa langit. Og salamat nga kita nga mga magtutuo sa atong panaw, dunay hanay diin ang liturhikanon nga kalendaryo sa simbahan, gitanyag nato aron ang simbahan ni gahin siya mga panahon og higayon, diin iyang sa ulugon ug handumon ang nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo nga kini may kalabutan sa atong kaluwasan. So karong Domingoha is the last day of Christmas. But when we speak of last day, it does not pertain nga nahumana, kundili nahumana ang atong pagsaulog apan atong hubaron. Ug unsay atong nasabtan, ug unsay atong na pamalandungan nga ang pagsaulog sa Pasko pagkataos Ginoo para nako niining mga punto akong ipahayag. God is love, God is gracious, God is faithful. Jesus is the name of the child, meaning pagaganlan siyang Emmanuel. Sa to pa, ang Ginoo kanunay gyud nag-uban siya nato sa atong panaw. Wa kita pasagdi sa Ginoo, mga igsoon, aron dili ta mangawa sa atong panaw. God is gracious, kamaayo gyud sa Ginoo, no? Kita ra sig binuang, pero ang Ginoo maayo gyud kay na siya. God is faithful. Na bisan pag atong ipanghimakak ang Ginoo sa atong kinabuhi, diha sa atong mga sala o diha sa atong mga kasaypanan, pero timanin ninyo nga ang Ginoo siya makanunayon gyud. Kay ngano man, dili man makapanghimakak. God cannot deny Himself. That is why He will always continue to be faithful. Faithfulness meaning, ang tanan nga gisaad sa Ginoo nang hitabo gyud. Dili sa atong panahon, kundi sa iyang panahon. For God's perfect time, He will make all things beautiful in His time, mga igsoon. So niining katapusang mga adlaw sa Pasko sa pagkataos Ginoo, atong gisaulog ang solemnidad sa Epipania. Epipania sa in English, hubad is intense revelation, intense manifestation. Technically, mao na siya hubad sa Epiphany, intense manifestation. Gipangitaan na mo kung sa'y binisaya, ang hubad dito, grabe og tiunay. Kung baka limot ang akong giingon kaganina, grabe og kanang ang pagpadayag sa Ginoo. Alang kanato, mga igsoon. Ug karon dinhi sa taho sa Ebanghelyo, makita nato nga ang kadtong mga di manggudto sila hari, no? Kay sa Ebanghelyo, giingon man lang sila mga maalamon, mga igsoon. Pero nindot kayo ang pamalandong ni Pope Francis nga para niya kining maong tulo ka mago, mga igsoon. Tulo sila tungod sa mga gasa nga ilang gipresyum nga ang mga gasa nga ilang gihatag nga maong bulawan, insinso ug mira, tulo man managmit tulo sila ka maalamon nga mga mago, mga igsoon. Nga para ni Pope Francis, mga igsoon, mahulagway nato ang ilabang wa sila mahiluna ba, no? Ilang restlessness sa ilang kasing-kasing. Kaya nga naman, dili mo na siya dautan nga sa atong kinabuhi, naatay daghang mga pangutana, labi na gyud sa panahon nga moabot ang mga pagsuway, labi na gyud moabot ang daghang mga kakulian o mga sakit sa atong kinabuhi, mga igsoon, mo nang makapangutana ta, no? So may katungod ta. Og katungod na nato,
Nya malipay sad ang Ginoo nga mangutana ta sama ni ining tulo ka mago nga sila nangutana ug nagunahona. Nangita sila sa katagbawan sa ilang kinabuhi aron nga makita nila ang kahulugan diha sa ilang pagkatao, mga igsoon. Og nasayod na ta sa sulti sa usa ka protestante nga pastor, no? Si Rick Warren, nga ningon siya, kung way Ginoo, way kahulugan ug way tumong ang kinabuhi. Kung way tumong ang kinabuhi, then way kahulugan ang kinabuhi. Mao na nga tungod kay way kahulugan ang kinabuhi, then there is no reason to hope. So wala na'y kapuslanan pa nga mulaong pata kung walay katuyuan og tumong ang atong kinabuhi. Apan salamat kay ang Ginoo siya nga maoy tag-iya sa kinabuhi, natural, asa pa man gyud ta nga mangutana og mangitag mga tubag sa atong daghang mga pangutana, kundili ang Ginoo mismo nga siya maoy mupasabot kanato sa kahulugan sa kinabuhi. Unsa may ginunot sa tulo ka mago, mga igsoon sa ilang panaw, ang bituon. Diha sad sa atong espirituhanong kinabuhi para nako kanindot sa simbahan nga gituyo gyud pagbilin sa Ginoo aron kita nga nagpanaw pa niining kalibutana mudunggo gyud ta sa dapit nga gitagana sa Dios alang kanato. Kano saan ni nato madawat sa adlaw sa atong bunyag. Kung makahinomdo mo basta isod na tas lungon nya sa dayong dala nato dito sa sementeryo nakamatikod mo binditahan ang lungon. Unsa may ibot pasabot ana kay si Joy Danao nga namatay, no? Sanglit kay siya binunyagan man, mo na sa unang adlaw nga siya gibunyagan, gitagaan siya sa katungod nga makapuyo siya uban sa Dios didto sa langit. Kay wa lagi tao nga gihimo sa Ginoo para sa impierno. Kitang tanan padulong gyud sa langit kay mao gyud nay gitinguha sa Ginoo alang kanato. Diintagikan sa Ginoo sa tapauli mo na giingon ni Job, no? Mga igsoon. I come from God, so I go back to God. Gikan ko sa Ginoo, mo nang muuli sad ko sa Ginoo, mga igsoon. So sa atong panaw sa kinabuhi, ang simbahan kay siya man ang the sacrament of God, meaning ang simbahan mao ang timailhan sa Ginoo nga siya nag-uban kanato sa atong panaw. So sa atong pagkasimbahan, nindot kayo kay naa ang gitawag natog sacred scriptures, ang balaang kasulatan. Ang kuwang ragyod, kita ragyod nga mobasa sa kabalaan sa mga pulong sa Ginoo diha sa Biblia, sacred scriptures. Nya kanang Biblia god, mao man na siya itong mapa sa kinabuhi, sa panaw sa kinabuhi, mga igsoon, no? But kamong nananaw, kamong ni aron nga nitambong nining misa, pila ra maghay nato dinhi nga from the first page to the last page of the Bible inyong yung gibasa, mga igsoon. No? You profess to be Catholics, you profess to be Christians, pero wa gid ta mo basa sa buhing pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. So ang sacred scriptures is our map so that we will really find our way with such assurance nga mo dunggo kita sa pultahan sa langit, mga igsoon. Ang mga santos, nganong magpasidong og matas mga santos? Kay sila maumay atong giya. They are our inspiration, they are our intercessors, and they are our guide. No? Nya, sus, kadaghan o kanindot biya kung atong basahon ang kinabuhi sa mga santos. And I encourage you to read the lives of the saints. Nindot biya na sila basahon lang kinabuhi, no? Kay matandog ta ba, no? Si San Agustin, no? Badlongon, pero sa yang kinabuhi nakaamgo siya nga ang Ginoo gid ay mo'y makahatag og katagbawan sa atong kinabuhi. Ang atong sacred tradition nga gitawag natong tradisyon, mga igsoon. Kita go mga Katoliko Kristiyanos, doon na tayo duha ka sukaranan sa atong pagtuo. Ang Biblia o ang balaan nga tradisyon, mga igsoon. Yan, indot kaya nga itong mga tradisyon, no? Pag December 25, Misa de Gallo, sus kanindot. Sa tibuok kalibutan, dinhiragyod sa nasod sa Pilipinas, unique to the Philippine Church.
kanang hinugtanay nga pagpangandam sa Paskos pagkataos Ginoo sa siyam kakadlawon sa dili pa ang December 25 nya karong panahon na no sus karong misa di galiw ha pagkadaghan biyas mga tao nga nanimba mga igsoon baga gid kaayo no pero may he rest in peace katos Monsieur Binghay di ko malimot siyang giingon nga daghang nangalawat kusog ta mga lawat pero sa katilingban sa tanang awat no sige tag kalawat pero mga kawatan sa tan dagko no may gisulti ni Monsieur Binghay may rest in peace baga kayo mga tao nanimba hugot kayo nga ninunot sa atong tradisyon sa misa di Galyo pero mga igsoon ginaot pa unta nga di man ta maka pugong sa grasya sa Ginoo. So niining atong pagsaulog sa Epipania sa intense manifestation of God, diin ang ikaduhang pagbasa karon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Hebro, gipadayag kanato nga sama sa mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo, sila usab makadawat sa grasya sa Ginoo nga maangkon pod nila ang kaluwasan, mga igsoon. So, sa atong pagpadayon sa Santos nga Eucharistia, ang atong pagtambong kanunay diha sa pagsimba matod pa ni Pope Francis, our adoration, meaning kay mga Katoliko Kristiyanos man ta, ang misa mao man gyud labing importante nga paagi diin atong gipakita ang atong pagyukbo ug pagtahod sa Ginoo matod pa ni Pope Francis. When we adore, it is an acknowledgement that only God alone can give meaning to my life. So, musimba gali ka, mupadayag ka sa Ginoo, diha sa pagtambong sa misa, when you adore God, nagpakita na nga Ginoo, kung wa ka, wag yun ko'y mahimo. Nga ang kahulugan sa kinabuhi, Ginoo, ikaw ra gyud maoy makapahibaw o makapasayon kanako. Diha nga makakita ko tukma makahuluganon nga pagpuyo sa kinabuhi. So mga igsoon, atong tinguhaon sa kanunay, kining grasya nga gihatag sa Ginoo kanato aron ug madamlag mga matay matantanan, pero ang utlanan inig atubang nato pultahan gyud sa langit, mga igsoon. Mayong pesta kaninyo sa tulo ka haring tanan, mga igsoon. Karon manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, sa matag pangamuyo, ang atong itubag, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan, padayong magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mutahod sa gawasnong pagbansay sa relihiyon, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sama sa tulo ka malamong mga tao gikan sa silangan, magmanggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa ug mupaambit niini ngadto sa mga nagkinahanglan, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus, ug ang mga makasasala, matagad unta
ug matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahawaas gikan sa ilang kasakitan, ug makasulod na sa langitnong puloy-anan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Langitong Amahan, nagpasalamat kami sa imong mga hatag. Amo unta kining gamiton sa pagkabig sa imong katawhan nga kanimo kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa imo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg kamimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong pagkusdanan sa imong santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insinso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ang gikalawat, nga mao si Jesucristo buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat as Ginoo ang atong Diyos. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanadapit kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangyo mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Sa
gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya skalis, pasalamat kanima pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kinig panginam kamong tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kanak. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, nagakubos ka na mo. Pinaagi sa iyong Diyos, ugakapan ang luwas sa kami. Nagluwas sa kalibutan, nagakubos ka na mo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad minimo amahanin ning pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang ug moalagad kanimo, himua nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan, himua nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Labi na kadtong gipahinungdan ining santos nga Eucharistia. Kaluy kaming tanan, himuha kami ngayon nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniyag diha kaniya gihatag ana kanimo makagahom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dong himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Alleluia. Magabuta samahan atong gamiton ang mga po nga gitudlo sa atong manunubos. Ang imong ingari.
Luwason sa tanan dautan ug hatagi mi kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang na paabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usara man ta ka Kristohanong banay, apil mong naa nagnunot sa telecast atong ipakita ang atong pag-inigsoonay. Peace be with you, kalinaw. Kini mo ang kordero sa Diyos na nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako may makalawat ka. Panipamay. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampu kita, Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nong kahayag. Itugod nga magpalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. So kamong karon nga ni nunot nining telecast, ibutang inyong kamot sa TV monitors o dawatan ninyo ang panalangin alang sa kaayuhan sa inyong lawas o sa inyong kalag. Nga iuli sa Ginoo ang kabaskog sa inyong kalawasan o sa inyong kinabuhi. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus.
aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamko nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausapa mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Joselito Joy Danao, ang moderator sa team of pastors diha sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of the Immaculate Heart sa Minglanilla, Cebu. Ingon man among pasalamat usab sa atong choir, ang Marian Choir sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes diha sa Punta Princesa, dinhi gihapon ning syudad sa Sugbo. Sa atong mga lectors gikan sa parokya ni San Roque diha sa Lipata, Minglanilla, og ingon man diri sa San Vicente Ferrer. Sa kanunay kami mapasalamaton gayud og dako sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors sa ilang makanunayon nga suporta. Og anaa sa inyo mga screen ang among account name, account number og GCash number alang niatong buot nga mo duyog usab niining maong kalihukan o Pauline Mission. Daghan og daghan kayong salamat. Happy New Year og maayong pagpanaw sa tuig 2024. God bless us all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa diyang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa iyo. Happy Three Kings kanatong tanan. Atong pagpaka ng Ginoo, daygon ng Diyos. Amen.